Kanang kamutang. Sa ko lang mag-videos ako. Mga may gabi sa tanan mga Diya mga ay. Dara mga ako si panghambog sa inyo kung kuha mga na. Ako mangkasang nun mga. Isip mo na dito. Malaki. Isa tayo. Maga. Pero maga, maragon na tong karon maga. Na sagi siyon. Sa kilom si Rota kalain sa Ginoo. Ailan nila maga tron sudan maga. Maga data sa payo ron. Data sa Maripipi. Ailan Maripipi. Maga Maripipi na maga. Oh, mo ni siya maga atong kuha mga dito sa spot na akong balik-balikan maga. Tong nakakuha taog lapo-lapo gihapon maga dito sa spot na gikuhaan ni karon. Sa una mga 3 kilos ta kadakuan maga. O karon maga dili ko sure ani mga 2.5 ana masadudol ko ni 3 kilos maga kadakuan. Og mo dinhi maga tong spear gun mo 100 cm. Gikan kay Kalabog TV maga atong order kay ato na palit kay gikan kay Kalabog TV. O shout out sa iyo sir Kalabog TV. Muni maga atong chef di ani maga nakuan. Nabawag po ni siya maga kay na igo sa kuan bato pagtira na ako ani. Og muni maga wala ko magdaw mag ana makakuha dai ko ani karon. Kada ko kay pauli na ko. Nakita na ko siya mo to na timingan yun na kuha na to natirahan na to siya maga. Og salamat ko sino maga kay wala gud siya maka dagan pag maayos sa atong tira kay may kabukog. May niya kabukog mga. Sige na kog balik-balik ani pila na ko balik adlaw balik-balik usay mo uli ko mga ay kasagaran mo uli ko na gikan mamana wala ko'y kuha kay kini gud siya akong timing mga. Og balik tulo di kabuk mga lapo-lapo diya sa spot na akong balik-balikan diha. Ang usaan nakuha na sa akong igagaw. Gamay-gamay ani sa nakuha na ako. Og dili gay mga murag nakuan ko mga anak kay ako tani gibaligya ra og bulto og 300 pesos. Kay ko sa kaglingon nga lugi ko og 300 pesos. 300 pesos ra. O bisan nga ni ang bata mga nagtry mag-agarsa. Bugat man daw kuya. Bugat mo na anak ko lugi ko 300 pesos pero wala na ako magagikot magagimahin pag mayang 100 pesos. Og mo rehalin sa tong isda kay ako pa isuon nakapalit niya usa pa mga makakaon na budta. O makatabang mo po sa tong isuon mao na di na to naon ang kwarta mga ako lang yun na ang respeto na lang. Kaya ang kwarta mga magyan naman pero ang respeto lisod mang pamilyon mga. Og atong bastoson ang tao mao nga laban ng tagpatas basag lisod na itong kaimtang kahit na may ginumang nagtanaw sa itong kinabuhi sa itong pagpaningkamot kay bisan ugwa tayo kwarta mga abunda mabuta sa may glawas niya itong kinabuhi kay Ginoo ra gyud sa ligay sa tanan. Og muna mga pasalamat ko sa Ginoo mga nga nakuha na ako ni siya na lapo-lapo or sa mo mag-lapo-lapo magasang nun usar na siya. Okay? Wala gid tayo mahimo mga kita-kita ra. Sige kog balik-balik ani mga adlaw gabi ikaw balik ngadto. Pero dili pud ingon sige mga. Nay sa semana makabalik ko katulo. Makabalik ko kaupat ana. Sagaron mga muli kon wala jud ko kuha. Kay na ko'y makit-an mga na mga kitong o lain isda dia maga na kuan pwede na to pasudan tang pero dili na ko tirahon maga kaya nga ako isang gusto maga kinigud ug anda ko pa dani mao nga muuli ko sa garno ko ikuha di na ko matimingan maga nga makakuha ako sina makit-an yun dia na say maga arong timing mapug ko maga o makita na ko siya kini ako katong dako pa dani
rong timing mapugo sayang nga mga na pagkakita na ko sila ha, padagan na, padusod na sa buho atong spear gun, dili pa na to ma tion mga na di gud muli jud ko kasagaran na way kuha usay man ni mga makakuha tagagmay pasudan-sudan ug day ko sa mga na nag-angko ni mga nag balik-balik ko dani nakakuha di ko mga og kining kuan there's amo kining tindukon mga impisar to siya og kuan impisar to og 2.9 kilograms nga tindukon tong pagbalik-balik na ko dani wala gito na ko ma vlog mga kay itong cellphone sa una kuan man to wala na storage mga to kaya hindi ko naka mga itong vlog karon mga 1 month po siguro kapit mausap na nakakuha na po balik kay itong cellphone man po nagkuan na damot ang tatag mga good memories pa mga itong aging kuan wala tayo vlog kaayo kay itong cellphone ba itong giagad salamat kasi ginumaga kay katwatong paglulang fishing mga nakabinta-binta tagamay o nakapalitag kuan o mga ito mga karon mga mandi ako panghambog sa inyo mga panghambog na ko sa inyo mga kay para sa ako mga kini nga lapo-lapo mga dako na gani siya o dili na nako ni makuan mga di na nako ni basta-basta makuha o yano-yano lang about sa akong kinabuhi o sa ako dahil on mga dili gipakita nako akong balay sa inyo mga nakalat kayo o mga kalat kayo ang balay o unsa kahimtang sa akong kinabuhi pag paningkamot mga pod akong balay kay wala na ko'y time mga pagpandimpyo mga or kuan pa niya mga akong inuuna lang mga na makakwarta ko maka-income ko makatrabaho ko sa akong online fishing makapanagat kay kung magsikir og limpyo mga ang time dahil na ta makapanagat o mapakabuhi wala na tayo kanon kaya wala tayo bugas mo na sa ako mga okay na lang halag hugaw ang balay ay lang po ng hugaw kayo nga ako lang mga nakapanagat ko makapamana kay wala mo tayo bugas di ta kapit kape magunsan lang mga magpuyo ta mga karadako na gid ani mga dani mga atay mga pertigo ng lipaya salamat kasi Ginoo kay nakuha na ako ni kay dako na ni mga siya mga nagayo sa mga dako pa dani mga wala ko kasigurado mga basta siguro mga kini akong kuha karon katunga rin siya o katunga rin sa napay dako dia nga sa spot itong balik-balikan mao nga na untag mo si Ginoo mga na makuha nato na kay bising naguba niya itong shafting at niya mga daning lapo-lapo o kauban ng lapo-lapo ako naman napaayad po nagbayad ta og 150 na atong gibayaran mo ni karon mga nagkuan ko na unta makakuha tanan makuha to na dako na lapo-lapo diha na makakuan sa atong punikamot maka dugang-dugang sa atong pet bugas unsa pa diha mo ta mga salamat ikod mga sa akong mga viewers akong subscribers salamat kay tanan o kawin rin igay gentry mga living the good life salamat kay sa kanang suporta o diha tayo mga nakakuha ta atong online fishing gipalit ni Winen igay gentry og 1024 ning kilo to siya mga og mga siguro mga tung asa kilo o 3-4 kilograms atong kuha sa online fishing gibayaran niya og 1,000 plus salamat kayo ate salamat sa tanan-tanan kung Ginoo niyo bawas nimo og mga salamat sa tanan sa akong mga viewers subscribers salamat kay Winen kay Gentry po living the good life salamat kay sa tanan mga og mga tira ko to video mga salamat kay sa tanan. Thank you mga og amping-amping tantanan mga salamat kaayo. God bless to all mga